Mateo Kapitulo 13. Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha kining maong kaalam. Nangutana sila, Og diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Og dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. tungod niini, gisalikway nila siya ug miingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta, tinahod bisan diin, gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an, ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo.